kitang lalaki ba, kung muyab tas mga babae, di na to dali-dalion, hinihinayo na to. Mga po na hinungdan nga, di na nang tasugton. Kay, apurado ra kay ta. Di na po, malain man po na sila kay, abi na lang, isa girl sila, dali ra kay sila musugot. Masig na pagbati sa imo ha. Hinahinay lang gud. Di na nun mahulog, hindi ka sugton. Rakod sa kuha. Oh, ulo ka tuig akong diantos. Sus, kanawa. Nabulahan ko. Ihantod karon among team song. One friend. Anong tanan, itaw na kunagahulat. Nangandoy, nga kitang duha makita pa. Di man di mo mapasangga. Kung guma, bisan pa kung saan, ikaw lang ihal.